Marcos, Kapitulo 16. Miingon siya kanila, Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa, ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Makakupot silag mga halas, ug kung makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton, ug mga ayo sila. human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Og nanglakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Mitabang gayud kanila ang Ginoo ug nagpamatuod sa ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila og gahom sa pagbuhat ug ilhanan.